everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Huwag tao sa sala. Mugawas ko. O magkahigayon ko. Ako kinindiyaan dapita. Dili ko makasalig ni Ryan o ni Lugoy. Layo-layo na ko sa bahay. Boy, ibuta na sa liya. Ngayon naman tas patag. Tani mo dahil eh. Butang. Kinahanglan magpadayon ta sa pagpaniid atong manabirhin niya. Anyang baniid na. Dadaam sa tanim bata, oy. Mawaan sad ni. Huwag makadali-dali sa pagpanghilabot ni Aliyah. Samtang naa kaniya ang kwintas. Usam nagkwintas, along. Agnos. Ha? Nos? Ikaw ba ang tinuod ni Ryan? Eden? Day din. Hala, si Mika Eden, naa siya. Salamat sa imong gipamalit nga mga sinina og laming pagkaon, Mika ha. Kabog yun! Kabog yun ay! Tara, Eden. Uy, wala. Hala, Ikaw. Uy, iko! Uy, Dili ganun ka na. si Ryan! hala, Dorian, ikaw mo tudong. Ipupuha ni mo. Jasin, pagka. Ryan! Ryan, tapanin ko! Uy, Gusto siya. Uy. Ibiyata siya magbuwang di Alia. Dali, mugukot na. Buhay iko! Kaabin ka di ay ni Iska! Inyo kong gilingla! Dili ka si Ryan! Kinsa ka! Ayaw ko ninyong lingla! Kinsa ka! Gisugo lang ko si mong inahan. O gisunod ko siya. O sultihan ko ikaw. Sa pila lang kagutlo ang inabay. Mibati ko gugma kanimo. Eden. Mibati ka gugman ako! Nahibaw kong wa mo piti ka ng imong kasing-kasing! Nahibaw kong usa ka kapatay! Nakita ko ang lungan ng imong higdaan! Maudi ay nga kung dunay adlaw kanang inyong mga mata tinabunan sa shades nga dili malapsan sa kahayag kay vampira mo! Ug samtang nagsayaw tang duha, nakita ko sa bildo nga wa ka! Bisayaw ko nga ako rang usa! Nga namang yun ka dili magkuninyohunugan sa pagsabog-sabog! Tungod kay ikaw ang sinsisa. Utro ka, Sam! Nanundog ka sa padagway sa kong higala! Kinsa man mo? Ha? Ikaw! Unsay tinuod mong dagway nga nagpakarayan ka man! Gusto ka bagyong makakita sa tinuod kong panagway? Tingalig mahadlo ka. Niya ang tinuod kong panagway, Eden. Tutuki ko. Mali at matubog panagway. Usa ka tikuwang nga nadunot na ang mga ngipon. Ug nawalis ang imong ilong. Kiduo ko. Mao kini ang tinuod kong panagway. Giluod ka nagtanaw ka na ko. Gipabantayan ka ni Madam Iska. Eden, gisangon ka kanako. O guha na siya managad kanimo. O Agosto. Nga panag-ihaw ko ikaw.
No! Dili! Dili! Gusto ka bang matanaw ka na ako? O konsikin ko? Usa siya kadakong uwak! Oh, gihimo kong tao ni Madam Iska. Gihimo kong impostor. Sulugoon ko ni Madam Iska. Apan ang una gyud akong amo, mao kini si Sebastian. Ako ang buot niyang ipasabot. Kung unsay gibati ni Sebastian diha kanimo, tabangan ko siya nga maangkon ka ni Sebastian. Dili! Dili! Unsa ka nang imong gikuha sa imong bag? Niya! Putaw! O gidunggab ko kini sa akong kauganigod kung dili ko niyo pagkauson dini! Magpakamatay ko sa inyong atubangan! Niya! Pasandahi kong gubiya dini! Kay kung dili, magdunggab ko sa akong kaugalingon! Ganong may katawa ka? Miinit og mihumog ang putaw nga akong gigunitan. Babasok ko! Aray, usaon ko di mo! Buhi ko! Isama ka na kong vampir. Tuyok ko ikaw. Gamay ko. Aron mahisama ka na ko. Huwag ka human. Imoong ikaw. Ayaw ka nagbuhatan ako! Normal ko nga tao! Ayaw ko himuang abnormal! Ryan! Ryan, diara ko diri! Ryan! Hindi nga nagi magpapa! Sige! Paaka na siya, Sebastian! Ayaw! Ayaw! Misigang yung mga Sebastian! Naigo ka sa pala, Sebastian! Kinsay nagbuhat din eh! Huwag ka na yung angin mo! Nahimo si uwak! Gidahas siya sa uwak! Ryan! Ryan! Ato ang mga tao. Wa sila mahibaw. Kagipatakda na nato sila. O kag ilang gikaon. Maoy mo hilo sa ilang hunahuna. Mayuhas kong asawa, oy. Bright. Madugayo sa madali. Manglupad na usab sila tikoy. Kantong Bob, mibalik. Nagdagkabaw. Hain ang kabaw. Naa sa luyo ning mansyon. Saon man to? Itambog sa bulkan ang kabaw nga puhi. Mao ka na gipanghayo ni Hular. Og sa sunod buwan, mao nang atong gipaabot tikoy. Ang adlaw na tawhan ni Irie. Giling lalang di ko nila. Oh, Nagtuog yun ko, Ryan, nga ikaw og Sinoy Lugoy ang nakasagop na ako. o ba? Inyahay naman itong gigo ni mong tigwa nga. Mo'y gabangan ni mo sa kwarto nga. Iimo ang tapuyan. Buwan na lagi ko mahibaw ni Lugoy. Sa ako na lang pagmata, ang susama na sa panagway ninyo ni Ryan ang akong nakita. Uy! Ganong may balik pa magkadini sa among isla. Ibaw ka na kang gubot ka din eh. Ug dili basta-basta ang mga tao nga niya magpuyo sa among isla. Pulos kahadlok ang imong bation din eh. Kuyawa. Mga bitaw-bitaw na itinod na. Dura di pa rin akong naong nagpakita ni mo. Nag-abot kami, bagay gud. Sumbagay kay mga lugoy gud. Ikaw di ba? Ikaw ba? Ginidagit ka pa kuyo gud pagbalik din sa among dapit? Di ba ito lalito na? Tabo na to dito sa may pier.
Muna-muna sa ginhawan tong muna-muna sa ginhawa tong pagpauli ani mo. Among pako. May gani kay wa ko mamatay. Noy Lugoy, Aksyon gid ko kabalaka nimo to higayon na. Sa diyang gibalibaran di ka nga dili ko gusto mo kuyo pagka nako dinhi sa among isla. Nya gibati ko nanluod ka. Unya sa diyang kadang nibakwi ako sa kong desisyon. Sa diyang may sugot na lang ko nga pakuyogon ta ka. Gibalibaran sa ko nimo. dito ko paingon sa madre Noy Lugoy. Ato na lang unta ko mudangop nila tungod sa kung kahadlok nila ni Iska. Nagisigihan ko nilang samok. Unya? Pero, sa akong pag-abot sa kumbento, akong nakita nga na nagbuyod na ang mga madre nga nakaliko sa kaugaligo nilang dugo. Ah, O gayhab na ang ilang mga tiyan. Jesus Maria Josep. Makapanguros mas sa anak dahil din. Unya. Unsa may sunod kinahita mo? Nakita ko si Iska o midagan ko. Nikalit pagtunga ang kwadradong kayo. Tadong kayo? Kwadradong kayo. Nakita ko na ka ng kwadradong kayo. Sa kwadradong kayo, nanggawas ang iyang mga kauban. Ila ko nadakpan, ila ko gida. Dito minangagi sa kwadradong kayo. Kwadradong kayo? Hila sa kayo, ano? Kwadro pa? Dito mo mga gisa kwadradong kayo? Unya, ikaw, napasok ka? Wa ko mapaso, Noy Lugoy. Oh, Natinga bitaw ko, nga nang wa ko mapaso. May tuyo sila kanimo, Eden. oh, klaro gid. May tuyo gid gisunod-sunod gud niya. Aw gisunod siya. Gisamok sa mga pakang dagko. Unya day. Unya paghuman day, giunsam ka nila. Ila kong gipriso. Og nakalingkawas ko, kay nahinahinay ko man sa pagputol ang putaw. O nganong wa ka na lang nilalaw sa papatay? Nganong ila ka pamangyong gipreso? Kung tumong nilang balbalon ka, biktimahon, dugay ka na unta nilang gipatay. Mayersad, wa patya. Pero bitaw, tinuod na day. Wala, gikasahos ka na unta ron. Gikasahos ka na unta nila karon. Libaw ka na gitingali, kung unsa hinungdan. Kung nganong wa ka nila patya, Eden. Bitaw day. Nahibaw lagi ka. Eh nga naman tuod nga. Gisige mo sa gukod nila. Sige mo sa gukod nimo. Usay lang naapsa na ka. Ilan na kang naguritan. Wa ka naman lang lahos ang patay. Ila pa magkikang gipreso. Unsam kay hinungdan. Imposibleng wa kay nasayran, Eden. Kung nganong wa ka nila patya. O, nahibaw ko, Ryan, kung nganong ila kong gigukod. Unsa hinungdan? Kuan, Ay kadlok Kining- Ay kadlok. Unsa man? Tugan. Unsa may hinungdan day? nangayo siyag kasayuran kung hain ang iyang anak. Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.